Mayong buntag Sugbo, may buntag Kabisayan ug Mindanao, adlaw na pod rong Martes na gyud ha, pitsa by 5 na ning buwan sa Agosto 2026. Still lang dali as panahon. Mayong buntag Metro Cebu, may buntag tibok lalawigan sa Sugbo, hastang mga silingang lalawigan. May buntag lang yun din yung tanan, silingang nasod ug lipod silingan. Good morning lang yun. Mga suki o wag yun magsuki, may buntag na yung tanan. Engineer Morley Abalye. Tagtaon lang, engineer, kay mataning kantang may krama, hit yung kaida. Tagtaon lang, kay ato lang i-play unin tagtaon. Nga mga yung tag-update sa prosecution panel unin tagtaon, ha? Kabahin aning nagpadayong impeachment trial ni Vice President Sara nga perting mga bastusan ng mga gipanggamit. Nga mga apelyido, apel na Lito Lapid, parinti daw kuno niya ang mga Lapid, apel si DX Lapid. Kanabang abogadong MCWD nga. Naloko na. General Manager man kuno siya diha. Oh ba? Parinti kuno niya. Karon totoo na ito na isgutan ha. Kaya murag okay kayo. Ari sa tas lokal. Kanit lang kayo. Ang lokal sa itong unahon kay murag di apoy ikalipay kayo sa giingong naghinam-hinam na. Ang uban na rin, nagpulong-pulong na naman. Nagsige, nagsurusuroy, naggasto, nagmaayo. Aron, magpapili para sa barangay ug iski election karong Nobyembre 2 unta. Ay mo na ay sangit gamay. Sangit gamay lang ha, pero sige lang, sige lang. Kaya, di ay magangan nga murag hit yung kaayo kagahapon. Balik-balik ni ang hinganlag Antonio Pagong. Kaning Pagong sa Binisaya pa ni. Kung anay kanang kanabang bao. Sa paita. Yan di apoy Andro Pusa. Timon Andro Pusa. Sus, nagkuha na dawan. 100,000. Niya. Si Dong Piang Pahilot. Matay, grabe po na Piang Pahilot. Hindi na po rin mao. Kadawating nig 250,000 sa confidential fund si Vice President Sara. O niya, di apoy may pamana sa ito ay sulundon na ay Oh ba? tridiro ni. Di apoy sien ngit-ngit at ang pagka-dulom yung kayo. Kuniso, kuan. Ito na yung ano na yun. Bastusan na gini kayo. May mga batang maminaw. Ako nun ang labing sikat kayo mga ngan kagapon atol sa nagpadayong impeachment trial. Din ang witness nini, nagpadayong testigos nini, si Gina Acosta, ang Office of the Vice President Special Disbursing Officer or SDO. Tanayaya niya. Encuentro na po ni Attorney Virgil Ligutan og ni Attorney Virgil Ligutan sa prosecution og ni Attorney Lyndon Bakil. Bakil. Lupig niya po kayo. Dili match kayo, mismatch kayo. Ang puro ang abogado sa basig kahabig, mismatch man kayo. Kuratan man sa ni kuan ni Ligutan in town si Attorney Bakil. Pero arit na lokal sa ni. Kagahapon ako kuan nga murag nagparamdam na pod, nagparamdam ang giingong ngilngig kayong gobernadora sa una, karon murag nagparamdam na lang human maparot ditong niaging tuig. Wa man sa mutubag para sa 2028 election silalay. Apan ang iya kunong tutukan karon ang pagtukod og academic og technical opportunities hasta ngilngigan lalay. Dinhi Cebu og sa Ormoc aron kuno paghatag og kahigayunan sa mga pobre sa una wagin buhata. Naloko na. Patod pang lalay nga wa lang sa kuan 2028 kay dili ko ganahan. Layo pagkaayo ari lang sa kuan pagtukod lagi kahigayunan sa mga pobre. Kastang pagka nagparamdam in town. Pero tan-aw na ko sa mga balita ha nga kanang pertig bihag gibas gyapon mais duling. Isaway og tamas ginawa kay mura kuno siya og
Wakwak na hinoon kay nagputong-putong matos man. Atong sa ngilad man yung balitaan kang Gwen, pero ari po ta sa kuha kay wala rinong na dahil. Wala kay chance wak. Ari ta sa Regional Wage Board. Sa nagpadayong konsultasyon karon o public hearing ang himo sa Regional Wage Board, matod pa si RTWPB, Chairman, Regional Tripartite Wages and Productivity Board, Chairman, ex-officio Chairman, Attorney Roy Buenafe, ang Regional Director sa DOLE or Department of Labor and Employment, nakakita sa nagpadayong public hearing, public consultation nga, wa kunoy hugot kapag supak ang mga agaon o mga employers tungod kay nakasabot sila sa kahimtang sa mga mamumuo nga karon nagtakilid in taon tungod sa grabe ka ngilad sa ekonomiya tungod sa sinating krisis kanato. Matod pa ni Attorney Buenafe nga ang mga employer, ang mga agaon ning ihangyo lang adjustment lang dili gila kay padakan og ang increase kay nakasabot po sila sa kahimtang intawd sa mga mamumuo aron kuno matod pa why retrenchment nga mahitabo unya magpadayon ang pinobreng trabaho nga sa pagkakaroon Metro Cebu area 540 ang minimum wage matag adlaw paita gagmaya naman ani ay mao ni pait kayo samtang ang dakbayan sa Sugbo murag ikalipay ni ug ikaguol po ni ikalipay ni sa taga dakbayan Sugbo kay mahipos na gid intawon ang basura. Pero dili pagkaron kagahapon ipahibaw na ni Kenneth Cesar ang Chief of Staff ni Mayor Nestor Archival nga nakadawat na sila communication gikan sa Environmental Management Bureau sa DNR nga naglibkas sa cease and desist order sa Binaliw Landfill. Matod pa sa DNR EMB 7 ang ilang dawaton kutob lang sa 500 toneladas matag adlawng basura patandaghaan naman eh. Grabe hapon na niyo, matay di matabang, naghanap basura. Pero matod pang kinid sa SAR nga dili pa ni madali-dali sa karon dayon kay magbidding pa sila alang sa mga posibleng tighakot mo dumadaog sa bidding nga maway mahimong muhakot sa mga basura gikan sa nagkalain-laing barangay sa Dakbayan Sugbo ngadto padung sa Binaliw Landfill orang arang. Pero si Jimbo nagpabilin, Jimbo Burgoni katong abogadong ahente gipasa tinuod ni Jimbo ahente ka. Si Jimbo Burgoni nagpadayon pagyapon nga ahentes basura kauban sa iyang bayaw nga si Mayor Ig-Ig Moreno. Padayon pa hangtod nga doon na mudaog nga bidder sa paghakot og basura padung sa landfill pero karon sa pagkakaroon padayon pa nga padayon pa nga mudawat gyapon ang paldo gyapon si Jimbo. Paldo gyapon si Jimbo Borgonia dito sa Aluginsan kaya ito gyapon ilaban. Tangingiga. Kaning taas-taas na nga diskusyon o niya kaning propose pa ni nga postponement na pod sa barangay og iski election nga ipahigayon unta November 2. Pandi ay posible pandi ay posible. Di pa po matawag na itong imposible pero posible na. Kuwat na gamay kaya ako discuss na ito human sa itong mga interview. Aray ka niyot. Adto ta sa kuan sa grabiha gina ito kagahapon. Maro magbastos kaayo. Bastos sa kayo. Limang ka di apod gani kuan. Kana na ang di apod gani mga ngan nga Clarice Hontiveros niya parehag birthday ni Senadora Risa Hontiveros nakadawat po ni. Ba? Pero ang Special Disbursing Officer sa Department of Education sa panahon ni Secretary o Vice President Sara Duterte sa DepEd giingong nagpada og issues later pinaagi sa iyang abogado nga ngadto sa impeachment court pinaagi ni Senador Chis Escudero nga maoy presiding judge nga excuse in town siya nga dili siya makatambong siya man tay sunod ani nga kuan ani siya man tay sunod nga testigos pani hangyo nga dili usa siya
maka adto sa impeachment court aron pagtestigos bahin ni atong confidential funds ni Vice President Sara tungod kay na-stroke din siya. Matud pa na-stroke ni siya unya na ICU gani karon na sa regular room sa ospital pero si Senador Jesus Cordero as presiding judge niingon nga ila ning verify sa ilahang Senate doctor aron pagklaro gyud unsa ka tinuod ang naginangatan ni Edward Fajarda nga mo special disbursing officer sa DepEd. Tuwato na to perting luoy po na nila. Naluoy ko to ako sa gapon pero naluoy ko nga murag na makaksakutan ako. Kahugyaw og maayong kalit ay pastang hurutas bilib sa mga tao dito sa galeri hasta ang nagtanaw pinagi dito sa nagtanaw sa TV nagtanaw sa social media nga live streaming pastang hurutas bilib sa labing unang higayon si Leon Guerrero aka Lito Lapid senador gigag pangutana ay bilib ko hurot sakto kayo. Sa unang higayon nga mura og eclipses buwan nangutana na gyud Lito Lapid. Dito kagapon sa testigos si Gina Acosta. Matod pa niya nga katong pagkapainkas nimo sa checking 125 milyones ang 80 imong gihatag ni Colonel Raymond Lachica. Ang 45 milyones di nimo ibutang sa dito sa kwarto. Wala mo isod og vault? Gisod. Unya unsa may natabo sa kanang sila chika mo submit na og fund utilization report human niya mahatag ang 80 milyones. Unya og object of expenses report mao ko na gibasihan ni Acosta nga na-release niya ang sobrang 45 milyones nga nahabilin gikan sa 125. Matod pang Lito Lapid, magpasalamat gid siya ni Colonel Raymond Lachica. Tungod kay sa katapusang higayon nakadawat ang iyang duha ka mga paryente og confidential funds. Kay matod pa niya, kung tinuod magani ning mga lapid tinuod ning tao. Matod pa siyang mga ginikanan nga basta lapid gani parente. Dili lapad kanang lapad di na nila parente. Apil tingali si DX Lapid nga naa as MCWD. Matod pang Lito Lapid, lipay kayo ko nga ang akong mga paryente gitagaan og confidential funds ni ni Colonel Raymond Lachica. Pero kung dili ni tinuod nga nakadawat ang akong mga paryente, unya gi-alias lang aron pag-justify sa na-release nga kwarta kana kung dili tinuod nga tao mag-uol ko na siya. Basta nga giga. Unang higayon ha, kato kagapon unang higayon nga si Lito Lapid ni barog og nangutana. Punto pa kayo. So kuhay ni Ruben Padilla nga murag. Si Mihanggaw ang iyang mga pangutana. Matod pagkagapon ni Colonel, ni Attorney Verhil Ligutan, nganong nisalig man ka ni Colonel Lachica, nga dili man to banded kay kaning mga treasurer, municipal, barangay, city, o provincial treasurer, magbanda sila kwarta. Ang aron mahingpit nga pagka-treasurero nila, sama aning SDO. Now, matod pa ni Colonel Ligutan sa iyang pangutana ni Acosta nga, nganong nisalig man ka ni Colonel Raymond Lachica, kaya gahapon mga Litsika man to si Kuan Litsika. Dili Lachica nga, dili man to accountable officer, buot pasabot dili banded. Nganong imo magisalig ang 125 milyones? Nagihatag nila atong hingalan o sa tuwingan atong mga nakatagaan, pati nagkuha Antonio Pagong, og si Timon Andro Pusa matay. Kadawat ng 100,000 pesos. O niya, si Dong Piang Pahilot, andan, hiyati na Piang na Pahilot. Kanay na 250 mil, nakuha ng Pahilot. O niya, may pamana, sa ito pa, naisulundon, hiyati nakuha 150 mil. O singit-ngit, patay pagkadulong ginawa. O kaning Hinagsoniso P.
Ay, nalananig tiwa sa akin, bastos kaya na yung mga batang naminaw. Matod pa ni Acosta nga nisalig siya ni Colonel Atsika kay matod pa, maoy mado ni Vice President Sara nga ipahatag ni Litsika. Ni Kuyawan si Acosta sa diyang giingon ni Colonel, ni Attorney Ligutan nga, wa ba kaybaw nga kani og wa sangko ni sa kriminal nga mga kaso ikay mapriso ni. Kulbaan das paita. Kantang si Senador Rafi Tuplok kani foul kani impangutanan luuya po doy. Primero nindot pa kayo og introduction. Iyang giingnan si Gina Acosta nga naniod to na ka. Niingon po doy sa Acosta, Manaser. Mau ba? Ug sa may imong sudan. Sa wako niingon sa Acosta nga wa ko'y ganang mo kaon. Kapot sa kay bago sa tuyong sudan. Niingon, then gisundan na yun, imo bang gikonsidera imong kaugalingon nga smart, average, or uplok? Ingon taon si Acosta nga, average ang sir. Dili pod uplok, kaya ang uplok ato si Ba? Byron. Byron kasi ang uplok, purbidang di malasa po na ninyati. Ang sakit kay pang okay daug-daugan magaling nga nag-rapid tuplok mangutana mo si Irwin may igsuon kana bang sakit kay kana bitong foul kay pinangutanan o niya Lalo. may pagka-uplok sa kini silang mga tuplok. Lingaw kay kung lito lapi na ako naman itong gi-review kagabi kay na ako'y mga importanteng lakaw sa adlaw kagapos adlaw akong gi-review kagabi sa YouTube matay saludo kung lito lapi doy. Ni magaglipay kay sa. Mau ba? Kapod si Senadora Risa Hontiveros iyang isumpayan man to nga. Basig katong si Clarice Hontiveros parehag birthday ni Senadora Risa. Kadawat pod. Sige lang kay og nakadawat sila wa pa man ta kapil og dawat. Unya basig sunod ato